Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Run. Suko menagan. Nawala akong sunglass. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Lumba. Nanglangon sila, pura sila uba. Kuya, Brad. Nawalahi ko kay nakatama kong tahong. Hindi ka na ikos kahoy na. Kaya. Pilit eh. Second or third. Mang. Kuya nga, so. Bugatan sa tiyan. Interviewon karon katong nakadaog sa COVID Olympic. Simeon, unsa may mo kasulti nga ikaw may nakadaog karon nga ikaw may pinakakusog nga mulangoy nila. Nagtuo ko, sir nga makadaog ko. Ano man? Di mo ko balong langoy. Nya, maboro man din na di ay. Dapat nga. Amo ba na unsa may kani mo? Tungod siguro sa kung pagka masilado siguro nya. Sumubog sa yung kamot kay nagko mo. Lapad na ko. Naabsan yun ako sila. So So, karon kay kuan ikaw congratulations nimo Simeon. congrats! Okay, pabuta imong premyo na dito sa opisina ha. Okay. Ayo. Sumandong. Oh, palihog ko sa premyo sa nag-appeal sa kuan kadaog sa COVID Olympic. Ay, katungkuan. Padara dong ah. Salamat. Oh. Mo ni gani imong premyo dabata kini. Ay, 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 ay. Salamat kayo, sir. Salamat sa nagsuporta ni Redwine Dre o sa San Vicente Vines. Salamat. Maka maubong ka dyan ko.